Andam gihapon ka nga mosulti sa tinuod, bahalag malain ang uban sa imong isulti. Like, mas ganahan ko sa mga tao nga ingnon ko nga nahiwi akong kuwelyo, o nahihugaw sa akong mga mata, o nahihugaw sa akong buhok. Aron akong matarung akong kuwelyo, aron makuha na akong hugaw sa akong mata o sa akong buhok. Kay karon magong panahona, dili na ganahan ng mga tao ingnon sa ilang sayop. Mas ganahan pa mga tao sultihan sila og bakak aron nindot ilang paminaw kaysa sultihan sila sa tinuod nga mauwawan ginday sila. Sakto masad na no nga bati ka nga pakauwawan, pero usahay dili pakauwaw kung tinuod nang gisulti. Dili tanang sakit paminawon nagpakauwaw nato. Usahay ang sakit paminawon kay tinuod lang dito. Aron i-correct nato atong kaugalingon. Kamo, sa inyo kasulti ana.